tanan. May buntag sab. Ang atong ebanghelyo karon nga kabuntagon, naghiskot kinibahin sa taong buot mosunod sa atong Ginoo. Naghiskot ginibahin sa kung unsa klase or arangayang kinaiya ang usa ka mag-alagad. Sa atong ebanghelyo, nahisgot niini nga kabahin nga kung ang usa ka tawo buot mamahimong usa ka sumusunod ug magalagad kang Kristo, ang ayan lamang nga iandam niya ang iyang kaugalingon. Ang ayan lamang nga iandam niya ang kaugalingon sa daghan pa nga mga butang. Ang taong buot gusto mamahimong sumusunod kang Kristo, makasinati og lain-laing mga pagsulay, paglutos, o pagantos sa ilang kinabuhi. Sa mubo pa nga istorya, ang tanang buot musunod sa atong Ginoo, muagig yud og kalisod. May mga panahon o higayon pa sa usa ka mga lagad, nga, sulayan kita, daw mawad-an kitag mga higala, mga panaiyahan, mga kabtangan, o ganapay pipila ka higayon, nga mawad-an kitag minahal sa kinabuhi. Serving God involves a certain losing of our ambitions, the people around us, and a lot of things. Pero kining tanan, mga pagsulay lamang. Pagsulay kini kung asa kutob ang atong pagsalig o pagtuo sa Ginoo. In John chapter 12 verse 25, it says, "Whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world will preserve it for eternal life. Whoever serves me must follow me, and where I am, there always will my servant be. The Father will honor whoever serves me." Dinhi ato ang nasinati nga kung kita mo sunod kang Hesus, ug andam talikdan ang tanan nato mga kalibutanong mga panaiyahan, our Heavenly Father will reward us abundantly. But then again, dili-dali ang magsakripisyo ug talikdan ang ubang mga butang. When we are so attached to such worldly materials, lisod gyud kaayo nga talikdan kini. When we have so many ambitions and desires in life, lisod kaayo nga isalikway ug kalimtan na lang kini. Pero niining paagiha nga magmasinugtanon kita sa atong Ginoo, kung ato kini nga tumanon, siya ang mahimaya. Because that is what God wants us to do, and in order for us to submit and follow Him wholly and entirely. If we truly want to serve the Lord, we have to obey, submit to Him, and forget all these things. Because when anything in us dies in the service of God, something better is born. For God prepares greater and much better things for His followers. Dili nato mahibaw-an kung unsang mga maayong butang ang giandam sa atong Ginoo para kanato, kung dili nato kayang sundon o tumanon ang iyang mga sugo kanato. To follow God, it will be an equivalent to a lot of sacrifices and sufferings. The more we draw closer to God, the more we will be tested. Then again, unsa di ang tumong sa tanang mga pagsulay sa atong mga kinabuhi, kung atong gusto kay mahimo ramang mag-alagad kang Kristo. Tests of faith are the way to strengthen us in all aspects. It would strengthen our emotional and mental state. And best of all, it would strengthen our relationship with God. Tungod kay mas misalig ug mituoman kita niya, mas mahimo pa nga dali pagbuhat ang iyang mga sugo nga kanato. We should also remember nga ang tanan natong masinati nga pagantos are also a reminder that Jesus sacrificed and suffered for us. Pero wala na mahimong kawang ang iyang mga pagantos. Tungod sa iyang pagkamasinugtanon, all of Jesus' sufferings was for us to be redeemed from all of our sins. Nagbunga ang iyang sakripisyo ug wala na himong kawang. And that is the promise of our God. If we let go a lot of things, if we lose things we thought are of great values, if we suffer for Christ, God will surely favor us big time. He will surely bless us abundantly.
And also today, we also celebrate the feast of Saint Lawrence, one of the 7 deacons of the city of Rome under Pope Sixtus II, who were martyred in the persecution of the Christians that the Roman Emperor Valerian ordered in the 258. Looking back to the life of Saint Lawrence, he was an archdeacon of Rome at the age of 32. He was greatly trusted by the cathedral church that his position was to care about treasury and riches of the church and the distribution of alms to the indigent. Dayon usa ka adlaw ni ana, may balaod nga gipatuman diin pamatyon tanan ang mga obispo, kaparian ug ang madyakono. Sa dihang gimanduan na si Deacon Lawrence nga isurrender tanang mga kabtangan sa simbahan, nihangyo si Deacon Lawrence nga tagaan pa siya 3 ka adlaw para mag-gather ang tanan nga kabtangan sa simbahan. But what he really did was, he distributed all those things sa tanang mga kabos. Ang tanan nga panag-iyahan sa simbahan, iyahang gisekrito pagbahin-bahin sa mga pobre. Gisekrito niya pagbahin-bahin, imbis nga isurrender sa, nagmando sa iyaha nga, isurrender na to ang mga panag-iyahan. Sa ikatulo ka adlaw ni ana, mitungha si Deacon Lawrence atubangan sa gamay nga delegasyon. Sa pagpangita na sa mga panagyan sa simbahan, iyang gipresenta ang mga taong pobre, ang mga baldado, ang mga buta, ug ang mga nag-antos. Ug miingon siya, kini sila ang tinuod nga bahandi sa simbahan. Ang simbahan maong tinuod nga dato, mas dato pa sila kaysa sa inyong mga emperador. Sa pagkadungog niini nila, nasuko sila pag-ayo, daw gipaandam ang ilang mga suluguan og dakong sugbahan og daghang mga uling, og gibutang didto si Deacon Lawrence. He suffered a long and slow, painful death. He was punished for not following the orders of the emperor. All because he understands and wants to follow only our God and not the emperor. All the treasures and riches of the church belongs to the church and the poor people alone, not the rich emperor. He suffered a lot, but was greatly rewarded by our God. The Archdeacon Lawrence became a saint. And every August 10, as Christians, we should celebrate and remember Saint Lawrence's sufferings. To suffer and be greatly rewarded is such a fulfilling for every Christian and a follower of Christ. Pero wala kini magpasabot nga kinahanglan gid kitang mag-antos nga mga Kristohanon parehas sa pag-antos ni Saint Lawrence. Daghan nga klase pa ang sakripisyong pag-antos ang atong pwede ug kaya pang buhaton. Daghan pang lain-laing sakripisyo nga atong mabuhat isip sa Kristohanon nga sumusunod kang Kristo. The more we draw closer and follow God, the more there will be sufferings and sacrifices. But if we wholeheartedly understand all these things, God will work in us and will help us in all of our endeavors. He will make things bearable for us. God will not neglect, but favors greatly those who proclaims and live out the values of the gospel and the kingdom of God. Mao kini Ebanghelyo, all glory belongs to God alone.